karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them too. Ngayon di man ka ng Veronica Abadin ang nasa mong dapit karon. May punto ka. Pero, kinanglang maunhan ako siyan sa pagkakita ni Ning Veronica Abadin. Unsa? Mangita na sab ka ng Veronica? Ambot pa, Pinoy. Pero kipati na ako ba nga? Doon ay dakong kagubot kung makita ni Ian kini si Veronica Abadin. O makadaot kini ni Ed. Ha? Mga, gusto na lasap kong mahibaw kung hain siya karon. Unsa? Busa, Pinoy. Hinumdumi kun unsa pa imong mahinumduman bahin ining papayana. Oo, ma'am. Masulti gyud ko nimo. Magunahon pa ako, ha? Sige, magkalakaw ka na. Okay. Okay, ma'am beautiful. Klaro kayong mamiligro ka ni Ian kini si Veronica. Busa kinahanglang makita na ko siya. Hala, no? Murag gusto gyud si Mama Lix, ha? Gira gining wadri-wadi to mahitabo. Kung mailhan ni Bus Ian ka na si Veronica Abadin. Si Sir Idre ginahibaw ini. Oh, hala. Di ba ka ang probinsya nga among giatuan ni Sir Id? Mao ang dapit nga gipuyan na ng Veronica Abadin? Dapat nang akong uy. Nang Sides! Nang! Dati kong tambal, be, para labat so. Nang Sides! Ay. Anilangon ako sa sala maglingkod-lingkod. Dapat yung kayong mahurat. Niya ay tambal para sa labat sa oo. Oh. Inom. Niya sa'y tubig. Uy. Gusto kang matiman ako? Oo. Mamanibuhat sa mga mama kung masakit ang ilang anak, di ba? At timan nun, paimnon og tambal. Pawa na de. Okay. Nya, wala ko'y mabating pasalamat ika ni mo. Di ko ganan mo pasalamat mo. Pawa na. Okay. Oh, nakaw na. Unsa man ka? Ganahan kang magmarites? Okay. Hello. Iyan. Gitaguan siya mong amahan ka na si Veronica. Unsa? Gikasulti kong asas sa kauban sa boarding house na Veronica. May sugar daddy ko na si Veronica o may kuha niya gikan sa boarding house. O ba na sila makakita ni Veronica so kad nagikuha ni Stiguang. Nakainumdum pa sila sa hitsuras tigong? Gwapo ko na nga Tiguang. Muraw si Ian Venerasyon. Unsa? Iyan. Ang imong amahan lang nahibaw kung hain ang iyang kabit. Busa. Panitinin imong amahan. Ah. Oh. Hey. Giubo ka? Murakog gilantan. Unsa? Gihilantan si Ian. Oo. Init kay siya ganina. Oh, ako na siya gipainom magtambal. Salamat sa pagtiman sa akong anak. Ayaw ka pala ka, Ed. At ibanon ako si Ian. Okay. Paway na lang diha. Ako na bahala sa mong anak.
Kitsa bay. Oh, inom sa pagtambal. Ngay tubig sa kilid, ha? Kung uhawon ka, di na kinahanglan mo ato pa ka sa kusina. Ayaw gud kog atiman na. Kinahanglan atimanon ta ka. Kay anak ko ta ka. Sus. Samot ba akong hilan natin mo eh? Una-unaan na lang ko, ngay mo ko yaya. Gawas na. Ayaw una. May lain pa kong tuyo ni mo. Kung saan ba na? Hunungan ang pagpangita ni Anang Veronica Abadin. Kung saan to? Bungol ka? Ingon ko, hunungan ang pagpangita ni mo ni Anang Veronica. O kinsa ka man nga mupahunong nako sa pagpangita sa kabit sa kong amahan, ha? Wa tuod ko'y pili para nimo. Gamay ra ko para nimo. Sampid lang ko niining bayang. Pero, sakitan sab ko kung sakitan ang imong amahan. Ipokrita kang dako. Imo na hinong dipinsahan ang kabuang sa kong amahan? O sa bagay plano nimo kung makita nimo ka ng Veronica, ha? Limtanon ka na? Misulti na ko nimo. Magbayad siya sa pagpatay niya sa akong inahan. Unsaon man nimo siya sa pagpabayad? Ang tanawa lang niya. Muhilak siya dugo. Og ikaw, ayaw pag-apil-apil. Nga nugot ang dili man ko mag-apil-apil. Dili ko musugot nga doon mahitabo si mong amahan. Busa, mag-ampo ko nga dili na nimo makitaan ka ng Veronica Abadin. Oh, maldita gday. Unsa? Milaban sa laksa sa kabit sa mong amahan? Mara, wag ko kasabot nun sa'y utok kinipihana. Tililing gyud tingali na siya, no? Pero, di mahimo. Kinahanglan ikatubang ko gyud ka ng Veronica Abadin. Okay, sige. May lain ko ikakita, ugma. Basin siya na gyud ang makatudlo kung hain karon si Veronica. Sige. Report lang tayo na po, ugma, ha? Hala, nga naman man ito makatrabaho si Busing, ma'am? Naglain ang lawas. Gigabaan na maldito man. Oh, karma is real man, good Mama Leaks, ha? Ay, unsagit kaya kong buhato, no? Aron makitaan ka ng Veronica Abadin. Oh, musaon masab ni mo ng bayhana kung makitaan, ma'am. Imo sab nakit-kiton. Kinahanglang dili siya mapasakitan ni Ian. Ha? Sure ka, ma'am? Ingon na anak kakabuutan sa kabit sa imong bana? Binoy, kung nakasaman sila, doon na gid sila rason. Pero, wa man generason ang pagpangabit, ma'am. Ay, hambot ba? Pero, murag doon na magilahi nga rason kung anong dili kay kung magkatuo nga kabit siya ni Ed. Unsa man, ma'am? Binoy, sa dihang namatay ang asawa ni Ed, ang inahan ni Ian, dako na nilang kahigayunan nga magtipon, di ba? Magpakasal. Biyuda na gud si Ed. Pero, nganong ako man ang iyang gipangasawa? Aw, gwapa man ka, ma'am. Jackpot man sab siya nimo. Dili gud Binoy. Kinahanglang makitaan gud ako una ka ng Veronica. Salamat ka nakita tadi sa restaurant. Nagpalit ko pagkaon din kay ganahan man sa ilang scallop din Mausa ba akong ganahan nining maong restaurant ang scallop. Mao ba? Pwede ba mo share ako sa mong table, Alexa? Sure. Makalagot. Anong kilantan pa man si Ian, uy? Pero kan mag-awat ko kag Alexa.
Si Alexa ka na ugang iyang uyab sa una. Gayon ba? Pirmi pa din na sila mag-abot-abot. Anhila ko sluyo nila. Kitsa may nanawag. Si Lera. Siya rin eh. Hello. Wag ipatasan ang asawa si mong amahan. Oh, si Alexa? Oh, parehas na silang sakit ug ang imong amahan. Pulos sila ng abit. Ah, klaruha ganina, Lera. Ni ako karon sa restaurant. Og niya sila si Alexa ug Paul karon diri. Sweet gani kayo nangaon. Ako silang kawatan og picture ha, aron mo tuo ka. Sige. Og ipadadayon ako dere. Kay ako ning ipakita kang papa. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!